Salamat sa Ginoo. Palakpakan po nato si Pastor Alita for mobilizing sa kining panagtigom nato. Kinsay mga excited karon? Ikaw ba nako akong pinakagwapang asawa? Sa dihang na ila-ila na ako siya. Siya lang yun ang babae sa tanang kalibutan. Kamutanan mga lalaki na. Kay siya may babae sa tibok kalibutan. Para sa ako. Pasalamat mi sa Ginoo nga gigamit ang kasal ni Pastor Juan o ni Pastora Kathy no gahapon. We had a great time and na-experience ginamo ang presensya sa Ginoo during that kasal. Manay pinaka-importante. Amen. And gigamit to sa Ginoo para extend ang time nato dinhi sa inyo ha. And when Pastor Alita told me nga mag-share sa tuwa or mag-train sa tuwa regarding leadership, kinsa may makabalibad sa alagad sa Ginoo. Amen. Mangurog dayon tada basta si Pastor Alita na gani. But again, it's my joy, it's my privilege to be here. I bring you greetings from Bishop Hurley Montes, our senior pastor sa Davao City Christian Life Center. Ang buluhaton sa Ginoo sa Davao City is continuing experiencing a rapid growth and a rapid increase in the name of Jesus. Gikan sa tulo ka service, nahimong upat, nahimong 5 ka service na karon. Hallelujah. And we will never stop. Ang vision nagihatag ni Lord sa mua, nga gibutang ni Lord sa mong kasing-kasing is by the year 2020, magkakaroon po kami ng 2,000 leaders, equivalent of 20,000 members in the church. Amen. Hallelujah. To God be all the glory. And gi-share na ko na sa mga testimony para makita ninyo nga naay ginahimo si Lord. Dili lang sa Davao, kundi sa tibuok Pilipinas. Amen? Miski asa ka sa tibuok Pilipinas, miski naara ka sa ginagmay nga lugar, danagmay nga lungsod, nakas bukid, ay kabalaka, apil ka sa ginahimo ni Lord. Amen? Amen. A few months ago, I went to America. Nag-travel ko dito for couple of weeks. I've trained churches also there. Nakita po dako nga naapoy ginahimo ang Ginoo. So si Lord worldwide di ay niyang ginahimo. Inong tapad nga worldwide ni. Apil ta sa world conquest nga ginahimo ni Lord. Amen. Amen. It's because I believe nga hapit na gid ang panahon nga mubalik na pud siya. Amen. Gina-prepare niya ang iyang simbahan, gina-prepare ta niya og samtang naghulat ta ni ana dili ta maghulat nga way buhaton. Maghulat ta nga excited, mamuhat, maghulat ta nga naay kasibot, naay kadasig mga lagad sa Ginoo. Amen? Hallelujah. Okay? Pag muamin gani mo, ma-energize good ko. Ayan. Otro pa daw. Amen. Ayan. Okay? Nindot kaayo. Let us pray. Lord, salamat sa imong presensya, among nabati, Ginoo, ganina. I believe, Lord, throughout the year, every time we come to you in prayer, mag-devotional, minaamag imong presensya. Pero karon Lord, amo gina-ask Lord ang imong special nga diho Ginoo, imong special nga anointing to be upon us Lord, especially the anointing of leadership to be upon us Lord. Because we believe oh God nga ang leadership nga anointing maoy mudala sa moa sa pikas level sa among mga desires, sa damgo, sa among mga pangandoy diha sa imuha Ginoo. So Lord, release that anointing of leadership today kay mao man na nasa imong kasing-kasing. Sa pangalan ni Jesus. Everybody say amen. Amen. Officially, I would like to welcome everyone to our intentional leadership development. Okay? Say with me, intentional leadership development. Okay, otro ha. Intentional leadership development. Okay? Kasagaran natong ginatawag ni ani is ILD. Okay, ILD. Sa una nauso ang PID, which is ginagamit gyapon nato personal intentional discipleship, pero gusto nato nga isaka sa next level ang atong training into intentional leadership development. Okay? Ingay mo tapad, there's a leader inside of you. Okay? Kuhita ing nga naay leader sa sulod nimo. Okay? Kisay nagtuo nga naay leader sa sulod niya. Okay? Ang uban sa inyo ha, nakatrap lang ba? Nakatago lang. Pero leader na sa sulod, wa pa kagawas.
Ang akong prayer nga pag mahuman ni atong training, mugawas gina nga leadership nga naa sa imuha. Amen. Kasi gusto mo gawas na nga leadership nga naa sa imuha. Okay? Nganong ginahimo nato ni nga training, unang-una, naay ginatawag nato nga shortage sa leadership. Okay? Dili lang ang kalibutan, dili lang ang politiko, dili lang ang Pilipinas, kundi ang simbahan also na ay shortage of leadership. Gamay lang ang leadership, no? Ang tawag nato na leadership crisis. Okay, kung naay financial crisis, economical crisis, political crisis, naapoy ginatawag nato nga leadership crisis, okay? Naay shortage of leadership. Gusto na ko masabtan ninyo nga kada nasod kinahanglan og leader. Kada pamilya kinahanglan og leader. Kada simbahan kinahanglan og leader. Kada cell group kinahanglan og leader. Ang imong kinabuhi kinahanglan og leader. Pero ang pangutana, asa man ang hello? That's the question. Where are the leaders? Asa man ang mga leaders? Kung ang nasod, ang simbahan, ang pamilya, ang akong kaugalingon, ang akong negosyo kinahanglag leader, asa man ang mga leader? Okay? Where are the leaders? Because kung walay mag-lead, paminaw ha? Kung dili ka mo lead, na ay mo lead. If you are not going to lead, somebody will lead for you. Okay? So gusto na ko masabtan ninyo ni, nga ang atong ginaatubang karon mga kaigsuunan is dili lang ma-excited ta sa church growth, but I want a leadership growth. Say with me, leadership growth. Kay ang future sa inyong simbahan, ang future sa imong cell group, ang future sa imong ministry, ang future sa imong family, paminaw, naa sa imong leadership. Kuhitay mo tapad, naa sa imong leadership. Okay? Usahay, paspas ba ko mo istorya? Okay, iana lang ko ninyo ha, pastor. Ayaw kayog English ha. Kay usahay, maanad tag-English. Ugon, atong gining hubaron og maayo para masabtan ginato tanan. Amen? Leadership. This is very, very important. One time, iadto ragog ko sa 1 Kings chapter 3, verse number 5. Tagaan na itong scripture kay para makita na ito nga maugin na yung kasing-kasing sa Ginoo. 1 Kings chapter 3, verse number 5 to verse number 9. Kung naatay message translation, igsoon, pwede ato ibutang. Kaya na ako'y gusto nga word nga ipakita diha. Message translation. 1 Kings chapter 3, verse number 5, down to verse number 9. Okay? Sige na, basahon nato sabay-sabay. 1, 2, 3, go. That night, there in Gibeon, God appeared to Solomon in a dream. God said, "What can I give you?" Ask. Wow, diha sa taha. What if, one day, midnight, gipukaw ka sa Ginoo, pinaagi sa imong damgo, nagpakita si Lord sa imong damgo, o si Lord mismo nangutana sa imuha, unsa may pwede na akong ihatag nimo? Kisa gusto ana. What if si President Duterte mo duol nimo tapos mo ana, unsa may imong pagkinahanglan? Unsa may gusto nimo? Okay? Pero kini dili ni si President Duterte ang Ginoo gid mismo. Nakikita kang Solomon og niana siya kang Solomon, unsa may gusto nimong pangayoon? Unsa may pwede na akong ihatag nimo? He asked. Kumbaga, labaw pa ni Genie ba, nga tulo ka wishes ba? Pero tanawan ninyo ang response ni Solomon, I know kabalo na mo ang uban, pero pag-pretend lang mo nga wa mo kabalo, para nindot ang atong discussion. Okay, verse number 6, sabay-sabay, Solomon said, "And generous in love with David my father, and he lived faithfully in your presence. His relationship were just, and his heart and right, and you have persisted." Verse number 7. "And now here I am, God, my God, you have made me your servant, ruler of the kingdom. I am too young for this, and I don't know." Verse number 8. "And here I am."
Basaha ang verse number 9. Here's what I want. Give me a listening heart so I can lead your people. In verse number 14, idiretso na to sa verse number 14, muna giingon ni Lord. Verse number 10, balik verse number 10. Verse number 10. God, the master, was delighted with the response of Solomon. Kay ang ingon man gud ni Solomon, Lord, tagaay ko ka ng listening heart. Tagaay kong understanding heart nga akong i-lead ang imong mga tao. Ang other translation ani Lord, tagaay kong wisdom. Tagaay kong kahibalo, tagaay kong kaalam. Tanawa ha, in verse number 9, number 10 to verse number 14, mo na yung respond ni Lord. And God the Master was delighted with Solomon's response. Verse number 11, mo na yung ni Lord. And God said to him, because you have asked for this and haven't grasped after long life or riches or the doom of your enemies, but you have asked for the ability to lead and govern well. Niya na si Lord sa iya ha, tungod kayang imong gipangayo dili taas kinabuhi, kadato og kapildihan sa tanan nimo mga kaaway, ug ang tungod kayang imong gipangayo nako is ang abilidad para mo lead, mangulo. Abilidad para mangulo. Unsa daw ang gipangayo ni Solomon? Abilidad para mag-lead, para mahimong leader. God was delighted. But pasabot, kung karong orasa, pangutan-on ka sa Ginoo sa ihatag nako sa imuha, ang pinakakiliti diay ni Lord, kana bitaw ma-delighted bitaw sa kanang malipay kaysa, dili bitaw kanang ana nga Lord, padato ako, padaghan ako, dadaghan akong balay, kutsi Lord, ani. Ang kiliti diay ni Lord kanang ma-delight si Lord, malipay si Lord kanang mga anak ka Lord. Gaira gugog abilidad para mo lead. Tanawa ra gud imong tapad ing nga mo o di ni saktong pangayoon nato ang Lord. Now, I believe that God is gonna bless you. God is gonna prosper you. Ako wala man ko nangayo sa Ginoo nga mudato ko, pero gipadato man lagi ko. Kay kaya di ay sa Ginoo ihatag ang wala nimo gistorya. Pero gipangayo sa imong kasing-kasing, pero wala gibungat sa imong baba. Pero kaya di ay ihatag sa Ginoo kung tama ang imong gipangayo. Amen. Karong orasa gusto nako nga kitang tanan ang atong pangayoon sama sa gipangayo ni Solomon. Kay niana man si Lord sa iya, and God the Master was delighted on Solomon. Nalipay ko siya. Kay niana si Lord, hala, dili lagi ka normal mo tubag no? Kay kung lain pa tong tawo ang iyang pangayoon, Lord, tagay ra ko kwarta, Lord. Kanang 10 million, Lord, basta akong savings. Kwarta datong sa lapi. Hello. Amen. Lord, tagaay na ko kog long life. Taas ang kinabuhi. Lord, patsatan na ako mga kalaban, Ginoo. Pero ni ana siya kang Solomon, tungod kay wala ka nangayo ani mga butanga, ug ang imong gipangayo ang abilidad para mangulo. Tanawa ra gud ang verse ang number 12. Tanawa. Masyak ka ani. Verse number 12, I'll give you what you ask for, and I'm giving you a wise and a mature heart. There's never been one like you before, and there will be no one after. Verse number 13, tanawa. Ganahan kay kuani. And as a bonus, ay grabe, pagpangayoon na ini mo ang anointing sa leadership, na bonus. Ang uban sa tuwa, ang pangayoon, ang bonus, dili ang leadership.
Hello? Ana si Lord, kay tungod kay mauni mo gipangayo, na ay bonus, bigyan ng jacket yan. And as a bonus, I am giving you both wealth and glory you did not ask. Kaya di ay sa Ginoo ihatag ang wa ni mo gipangayo. Kaya naman ko tayo teaching, you have not because you ask not. Pero di ay kung unahon ni mo ang leadership na ay bonus. Tama man po na si Lord, kung wa ni mo gipangayo, di po ka matagaan. Tama man na. Pero dapat pangayoon ni mo ang sakto. Kaya kung mangayo kag anointing sa leadership, na ay bonus. Na magiuban ang bonus ang gipangayo, Lord, wealth and glory. Tagahay ko, Lord, padato ako, Lord. Nya, gipadato na sa Ginoo, mo no hinungdan sa ilang pagkawala. Pero di na ikaw. Wala na sa Happy Church. Kay happy ba yata? Amen. Gusto na ko masabtan ninyo ni, ha? Gusto na ko masabtan ninyo ni. Kay kung makuha ninyo ni, makuha ninyo kasing-kasing sa Ginoo. Ana si Lord. Solomon, kuha gini mo akong kasing-kasing. Gusto na ko masabtan ninyo, nga ang kasing-kasing sa Ginoo is leadership. Walay laing gusto makit-an si Lord sa imong kinabuhi. Kanang makit-an niya nga mugawas ang imong leadership. Amen. Okay? Yes, padatuon ka sa Ginoo, na kay sakyanan na, kay balay, everything, ihatag na sa Ginoo sa imuha. Amen ba? Pero ang ginahulat ni Lord nga mugawas sa imuha, kanang imong leadership. Inam tapad mo na gusto makita ni Lord sa imuha. Kisay gusto ipagawas ang ilang leadership karon. Kisay gusto mangayog leadership ability gikan sa Ginoo. Amen. Grabe, very tempting kayo ni nga question sa Ginoo. Okay, grabe ni nga pangutana. Unya, ang nangutana pag yun sa imuha kay unlimited ang resources. Kaya ni hatag sa imuha tanan. But God said, I'm gonna give you what you have not asked for. Diri ko medyo natamaan kaayo. Ni anak ko, Lord, tudloi daw mi ana, Lord. Nga labaw sa tanan namong pangayoon, mapangayo namo, Lord, nga mugawas ang potential nga imong gihatag sa amo. Kabalo ba ka nga sa dihang gihimo sa Ginoo ang tibuok kalibutan. Ana si Lord, nindutan na ani oy. Pero at that point of time, the Bible says, wala pa'y bunga na nigawas, wala pa'y mga tanaman nga niturok, kay wala pa'y mo trabaho sa yuta. Basahan ninyo na. Because there is no one to tilt the ground. And God said, maghimo tag tawo. Let us make man. Why? Because the original plan of God, nga nung gihimo niya ang tao, is for leadership. Say with me, leadership. Ikaw ang magdumala sa iyang creation. Dili ang creation ang magdumala sa imo. Amen? Ikaw ang magdumala sa creation. That's leadership. Og sa tanang creation, mga kaigsuonan, ikaw ra ang gitagaan sa Ginoo og abilidad nga mo istorya. Kapansin ka? Amen? Sa tanang gibuhat sa Ginoo, ikaw ra ang gitagaan og abilidad nga naay pulong. Dapat natingnan nato si iba nga sa dihang nag-istorya ang bitin, dapat matingala na to siya. Kaya nga nung mo istorya, man ka nga kami ra may gitagaag abilidad para mo istorya. Dapat kadto pa lang, sign na daan to nga dili maginigikan sa Ginoo. Because of all creation, ang tao ra ang gitagaan sa Ginoo og ability to speak. That is why ang Ginoo nagdala og mga hayop atubangan kang Adan. Unsa may tawag ani? Ikaw kay dako kag dalonggan, dako kag kinay ngipon, dako ka og ilong, ang tawag si mo elepante.
Ana si Lord, maubang mo itawag ani? O sige, ikaw, kay ingon man ni Adan, elepante ka. Ikaw kay buhokon ka, isog kay kagnaw, leon ka. Ikaw kay balhibuon ka, tapos ani gorilla ka. Ikaw kay nindot ka kay tan-awon, ang tawag sa imo mulangoy-langoy ka, goldfish ka. So ang tanan nga gipamulong ni Adan, paminaw, nahitabo. Mubitaw to ang mga animals mo obey sa iya kay abi nilag si Lord. Kay when God give the breath of life, man became a living soul. So kung mo istorya sa mura pog Ginoo. Are you there? Kapansin mo kung kinsa imong kauban perminti taud-taud mapariha mong tingog. Amen. Nya si Adan kada adlaw gud mag-uban-uban gud sila sa Ginoo. They can speak, they can talk. That is why when God said, elepante, asa naman ka? Magdagandagan ng elepante kay abi niya si Lord. Kay si Lord may na ability to speak, nagihatag niya kang Adan. That is why ang iyahang words na ay gahom. Mubito to, itong nakasala ang tao, nangutana si Lord, pag naog ni Lord, nanago sila. Adan, asa man ka? Iba, asa man. Ang pangutana ani wa pa na ikabalo si Lord. Nagamhanan man siya. So actually ang pangutana ni Lord, dili ito siya location. Remember, sa dihang wala pa nakasalaan tao, gitagaan sa Ginoo og authority para magdumala ang tao. Tama ba? Ana si Lord, ikaw ang maghari sa tanan, you take dominion, you take control, ikaw. So gunit niya, yes, I will take dominion. Naasaya ang leadership. Pero sa dihang nakasala ang tao, ang una nawala sa iyaha, ang leadership. Munang uban sa tuwa diri, dili ta pwede makalid kung nagkinabuhi pa ta sa sala. Gusto ko maging leader, pastor. Tanggala sa na imong kinabuhi sa sala. Hello. Ana si Lord siya, where are you? Asa man mo? Dili to actually location kung asa man mo nagtago. Ang pangutana nato ni Lord, nganong wala man ka sa posisyon nga akong gibutang sa imo? Kaya ang posisyon nga gibutang ni Lord, position of leadership. Where are you? Lord, nagtago mi. Kay mga hubo mi atubangan sa imo. Naulaw mi. Nahadlok mi. Minawan niyo ha? Nahadlok mi. Pinakaunang pulong nga gi-release ni Adan, nahadlok mi. Remember ang iyahang pulong na gahom. That is why Adam began to release a word of fear, nahadlok mi. And that time, the atmosphere of fear and the spirit of fear entered the world. Because Adam spoke, nahadlok mi. Muna kasagaran mga tao, dili kalid tungod kay nahadlok mi. Kuhitay mong tapad, hinakumusta mong kadiha. Mangutana ka, nganon di man kakalid, hadlok manggug ko. Nganong wala pa hadlok manggug ko. Mauna ang resulta sa gipamulong ni Adan, girelease manggud niya. Kay gusto na ko masabtan nimo nga ang imuhang mga pulong na ay gahom. Kuhitay mong tapad ina nga na ay gahom imong pulong. Kung musulti gani kag kaya nimo, makaya nimo. Kung musulti gani kag di nimo makaya, aw tama gyud ka. Kung musulti kag gwapa ka, aw gwapa gyud ka. Kung musulti gani kag maot ka, aw tama gyud ka. Kay kung unsa ang imong gipamulong, mahitabo. Kuhitay mong tapad, mahitabo. Ini mo tapad, leadership.
The Lord restored that leadership when Jesus died on the cross. Amen? Sa dihang namatay si Jesus sa cross, nawala ang gahom sa sala sa atua, o na-restore tabalik sa atong original position. Amen? Muna, gusto na ko masabtan nimo nga ang leadership nga gibutang ni Lord sa imuha, kinahanglan nimo i-develop, ipagawas nimo. Kay gidesign man ka ni Lord, anak. Walay nagtudlo sa isda mulangoy. Amen? Kakita na ba ka isda, gitudloan mulangoy? Ha? Paskwilahon sa nato ng isda, ani mulangoy dito sa swimming school. Kay para makat-on sex langoy. Kay basig malumos in tawon siya. Kakita na mo? Kakita ba mo langgam tamsi nga nilupad, nya gitudluan mo lupad? Ngano man, normal man na nila. Normal sa isda mo langoy, normal sa ibon mo lupad. Normal sa tao mulid. Kuhita imong tapad ina nga normal man dai na sa imo ha. Ay pag inabnormal. Pag dili ka mulid, meaning abnormal ka. Hello. Inahay. Sagpay na sa tua. Hangtod ba karon galangoy ang isda? Ha? Nakakita na ba kang isda nagbaktas? Hangtod ba karon galangoy ang isda? Hangtod ba karon galupad ang mga tamsi? Sigurado ka? Hangtod ba karon gasubang ang adlaw? Oh, gikan sa creation hangtod karon wa na usab ang ilang definition. Gikan sa creation hangtod karon wa na usab ang ilang purpose. Wa na usab ang ilang design. Nganong nausab man sa imo? Sagpa kay na sa imo. Nga sila mulangoy, sila mulupad, ikaw di ka mulid. Uyogay mong tapad ina nga gagawas na gid ang leadership sa kuwaron ba? Gadagandagan man gud gatago-tago. If you are not leading, you are hiding. Murag ang si Adan, Lord, asa man ka? Wala sila nangutana sa imuhang location, nangutana sila sa imong posisyon. Nganong wa man ka galid nga ikaw may gibutang nako diha? Ana dai siya, Lord, tungod mangus babayi mo gihatag. Ikaw babayi, giunsa man nimong lalaki, tungod Lord bitin, luoy kay bitin, wa nay mapasahan. Ikaw tin, tanaw sa puno, di man niya masisi ang puno. Aloy kay siya. Kita nimo? Na ay leadership potential, nature, design nga naa sa imuha. So ayaw ko sultihi karon nga di nimo kaya mulid. Kay kung musulti ka sa kuha nga dili ka kaya mulid, mura kag nagsulti sa kuha nga dili kaya sa isda mo langoy. Amen. Di kaya sa tamsi mo lupad. Di kaya sa adlaw mo subang. Nganong sila nanwa man nausap ikaw ra? Woo! Woohoo! Woo! Kisay handa magpagawa sa leadership. Pangayua sa Ginoo. Murag si Solomon ba, Lord, gaira gud ko anang ability to lead your people. Amen? I pray that this afternoon, unta akong nauyog ng naasay mong sulod. Kay hangtod di na mo gawas daa diha, magpabilin na magtago-tago. Remember, pagkasala sa tao, unsa gihimo sa Ginoo, iyang gisaninaan. First time, kasi sa una magod sa wala pa'y sala, it was the law of life. Law of life. Kinabuhi ra. Pero sa dihang nakasala ang tao, first time nakakita ni Adan og ni Eva, nga naay gipatay ang Ginoo. Kaya giunsa man niya pagkuha tong panit sa
sa hayop kung wa niya gipatay ang hayop. First time nila kakita, hala, yung na day mamatay. Ang inosente in tawon nga hayop. Gikuha ni Lord, gipatay. First nga nagpaula og dugo. Para i-cover lang ang sala sa tao. Of course, it was a prophetic act of Jesus. That Jesus was the Lamb of God who takes away the sins of the world. Hallelujah. Pero wala lang kagitabunan sa Ginoo. Kaya ang tabunan man good, di ilan nimo makita. Pero pagtanggal sa tabon, naara gihapon didto. Amen? Murag ani ba, tabunan nimo. Kung tabunan nimo, wa nawa ang sala. Di era makitaan. Pero pagtanggalon ng tabon, tuara. Kitaan gihapon ang sala. Sa Old Testament, gi-cover lang nila the Day of Atonement, tabunan ra ang sala. Pero sa diha si Jesus namatay sa imuha, sa cross, gihatag yang kaugalingon, wala niya gitabunan. Iyang gitanggal ang imong sala. He wiped away your sin. Mao na, kung balikan ka sa yawa, wa na siya ika-condemn nimo. Wa na siya ikasulti nimo, kabalo ko sa imong kaagi, kabalo ko sa imong gibuhat. Nga naman, wa naman kay kaagi. You are new creation, the old is gone, and the new has come. Kay Lord, walay second chance. Kay ang second chance, nagdepende sa first chance. Ang kay Lord, new beginning. Bagong sinugdanan. Say amen. Mao na imong kinabuhi, mao na makalid kag balik kay naa kay bagong sinugdanan. Hallelujah. Gusto na ko masabtan ninyo ning mga igsunan. Nga na ay leadership sa imuha. Gitawag ka sa Ginoo ni ana. Ayaw tago, gawas na sa imong leadership design. This is now the time that you are going to live what God has designed you to be. Amen? Thank you, Lord. Kinahanglan nato ni sa simbahan igsoon. Ang future sa atong church nagadepende sa mga leadership, sa leaders nga atong ma-raise up. Pastor, nganong leadership man, nganong dili na lang ta mo stick sa discipleship? Ani man gud ni? Duha ka butang nga kinahanglan ma-establish sa church nato, nga very strong. It's the discipleship and the leadership. So far, nakita na ako sa simbahan, samtang gatuyo ko sa tibok Pilipinas, especially sa mga G12 churches, wala na problema sa tuwang discipleship. Pero most of the time, ga problema diri sa leadership. Okay? Ang discipleship man God, mugawas ang ginatawag nato spirit of obedience sa imuha. Mo bitaw na pag mo disciple na bitaw ka, mo buutan bitaw ka. Amen. Kasi mga buutan dire me. Okay? Pag na-disciple na gani ka na mo disciple nimo, mugawas ang spirit of obedience sa imuha. Mo-obey na ka sa imong pastor, mo-obey na ka sa Ginoo, dili imong pagbuot, ang pagbuot ni Lord ang masunod, mo-obey na dayon ka. Okay, there's a spirit of obedience. Pero kinahanglan nga dili ka magpabilin sa discipleship, mo saka ka sa imong next level nga ginatawag natong leadership. Dili tanang, paminaw ha, dili tanang disciple, leader. Pero tanang leader, disciple. Amen? Muna ko nabantayan sa kasagaran manggod. Disciple na siya, utan na siya. Wala na ginahimong dautan. Wala na ginahimong mali. Pero wala po'y ginahimo. Nagtinapulan na pod. Muna kung mo-focus ka og discipleship sa imong grupo, sa imong cell group, sa imong church, wala problema. Na ay addition nga mahitabo. Pero kung gusto kag multiplication sa inyong simbahan, sa imong ministry, sa imong church, kinahanglan mo engage ka og leadership. Kay ang discipleship mo ay pagpurma sa kasing-kasing og kinabuhi og karakter sa isa ka tawo,
Pero ang leadership mooy magpagawas sa iyahang multiplying ministry. Ang leadership ang mupagawas sa iyahang potential. Ang leadership ang mupagawas sa iyahang production. Nakuha mo? Mao na nga kinahanglan sa Happy Church mo develop o mo reinforce dili lang mga disciple kundi daghang mga leaders. Gibless na mo sa Ginoo og dako nga building. Gibless pagid mo sa Ginoo og dako nga yuta sa gawas. Nya para asa man na? Para man gina sa mga kalag nga mosulod. Aminaw ha? Unyag walay mo raise up nga mga leader. Unsay mahitabo? Masayang ang tanang harvest. Muna nga dili nato gusto mahitabo na. Kay kung walay leadership ang usa ka iglesia o usa ka kinabuhi, paminaw, si Lord mismo ang muprotekta sa mga tao nga di makaduol nimo. Kay nakita man ni Lord di maka-responsible. Moabot ang harvest sa imuha mawala ra. Moabot ang 100 mawala ra, moabot ang 1,000 mawala ra. So niya na si Lord, ay sayang-sayangon man din nga tawo. Unya si Lord baya kay dili sayang-sayang nga Ginoo. He is not a wasteful God. Kada kalag, presyo sa tubangan sa Ginoo. Say amen. Kada kaluluwa, presyo sa tubangan sa Ginoo. So kung ihatag na sa Ginoo nga kalag sa imuha, ampingan ni mo na. Alagaan ni mo na, amumahon ni mo na. Kay kung dili ka kabalo mo alaga ni ana, mo na si Lord sa imuha, di na ako ni tagaan sunod. So instead mabot sa imuha, protektahan ni Lord nga dili na mosulod sa imuha. Are you here? Gusto ka mawala imong pagkasayang-sayang? Leadership. Diha mo gawas ang leadership. So diri nato makita mga kaigsunan nga ang discipleship is formation sa imong kasing-kasing, formation sa imong karakter, formation sa imong heart, sa imong kinabuhi. Buutan na ka, obedience na ka. Pero kung gusto ka mosaka sa imong potential, sa tawag ni Lord sa imong kinabuhi, kinahanglan mahimo kang leader. Mo bitaw nga ang tanang 12 ka disipulo sa Ginoo, wala nagpabiling disipulo, nahimong apostoles. Say amen. Leadership is very, very important. Amen? Kisay mga disciple din taas kamot. Kisay gusto mong transform sa ilang discipleship into leadership ability. Amen. Praise the Lord. Ug tungod ni ana si Lord si Muha, na kay bonus ko. Amen. Kisay nagtuo nga padulong pa lang ka dinhi, nag-andam na si Lord og panalangin sa imuha sa imong paguli. I'm telling you. Ingon ana si Lord, pag si Lord mohatag og bonus, kulba baya kayo. Kuyaw kay si Lord mohatag og bonus. Pero we are not after the bonus. We are after the ability and the anointing of leadership ihatag ni Lord sa tuwa. Say amen. So this time mga kaigsunan, gusto na ko masabtan ninyo nga ipagawas na ng leadership sa imong kinabuhi. Ayaw pagpabilin diha. Ang leader, aminaw ha, nganong mag-lead man ka. Ang pinaka-foundation sa leadership is what we call the servant's heart. The servanthood. Nganong lead man ka, why are you going to lead? Why do you want to become a leader? Because you want to, say with me, serve. Serve. Sa Bible, ang leadership is servant heart. More than leadership sa Bible, it is servant's heart. Okay? To serve. Dili ikaw ang mo-serve, dili ikaw ang i-serve, ikaw ang mo-serve. Amen? Ang upan man gud nahadlo kay, Pastor, di ba pag leader ka, dapat ikaw pinakakuyaw sa tanan? Ikaw ang pinakahawd sa tanan. Ikaw ang pinaka-bright sa tanan. Kwartahan sa tanan. Di na lang ko mag-lead, Pastor. Mali imong understanding sa leadership. Kaya ang imong understanding sa leadership o misunderstanding sa leadership will determine
Kung unsang leader, klase ka. Kuhanin mo? Kung mali imong pagsabot sa leadership, mali imong pamaagi sa leadership. Kung tama imong pagsabot sa leadership, tama imong pamaagi sa leadership. Kung ang tanaw nimo sa leadership, posisyon, power, authority, kuyaw, mali. Kaya ang definition ni Lord sa leadership sa Bible, ikaw may mo serve. Nainangutan na sa kuha, Pastor, hadlok man kumulid. Nga naman, di makuhaw, di makuhani, anak ko siya, kabalo ka mo serve, kabalo. Pwede ka maging leader. Kaya ang leadership, as far as the Bible is concerned, is to serve. Ikaw ang muserbe. Ikaw ang mga lagad. Amen? Leadership, dili na position. Leadership is a value. Say with me, value. Gusto na ko masabtan nimo ni ha? Dili ka leader tungod kay naay nagsunod nimo. Kay kung basihanan sa imong leadership, aminaw ha, kung basihanan ang imong leadership kay naay nagsunod nimo, meaning, kung mas daghan na nagsunod aning tawhana, mas kuyaw ni nga leader. Kay usahay man gud magkinumpirahay dayon, mag-compare-compare. Unya ang uban, basihan ng ilang pagkakuyaw nga leader sa kadaghan sa ilang tao. Kadaghan, manifestation na lang na siya. Pero dili na siya mao ang basihanan nga leader ka. Kay daghang mga tao nagsunod-sunod sa ilahang ang mga leader kuno sila. Pero ang kinabuhi palpak gihapon. Ang leadership nga tinuod is value. Say with me, value. Ako naamang ko'y gamay nga uma. Nya, usahay mamunga ang akong mga puno. Amin na ha? Like, ang akong mangga, walay mangga mangitag tao. Amen? Kakita na mong mangga mangitag tao, manitsit, tabayan ko, be. Psst, palita ko, be. Walay bunga mangitag tao. Ang tao ang mangita sa bunga. Amen? Muna tawag na tungod kay na ay value ang mangga, sila ang muduol nako. Wala kay makit-an bulawan nga ngitag kwarta. Wala. Kay ang bulawan, valuable siya. Okay? Di niya kinahanglan i-prove sa iyang ubang mga kaugalingon nga kuyaw akong value. Tungod kay naa siya'y value, mo follow ang leadership. So kung gusto niyo mo gawas ang imong leadership, ipagawas ang imong value. Pag makita sa imong mga tao nga naa kay person, you are a person of value, musunod sila sa imo. Mubito to nang sunod-sunod sila kang Jesus, kay nakita nila si Jesus is a person of value. Kuyaw ni nga tao. So si Jesus, wala niya gibase ang iyahang pagka-leader sa kadaghan nagsunod sa iyaha. Gibase niya iyang pagka-leader sa iyahang value. Sa iyahang bili. Sa dihang agihimo ka sa Ginoo, naa kay bili sa leadership. Let them have dominion, let them rule. Muna ang tao maka-rule kay naa may value. Are you here? So become a person of value. Ayaw huna-huna akaron nga wa kay bili. Iyong matapad, naa kay bili. Na ako'y amigo, nag-alaga bitaw siya pastora o ka ng mga ulod bitaw pastora. Tingala ko, daghanag mga ulod ani niya, oy. O sige napakaon niya, perminti nga. Masa na siya? O lagi, wati. Dayon, ana siya sa kuwa. Pas, kuyo, kaya nga mga wati pas. Ako nga naman, ang tai ani pas, ang tai sa wati ha, ang tai sa wati, ang 1 kilo, 550. Ang value. Kung ano ko, oh, may pang tai sa wati na value. Kuya, wag bili na. 1 kilo, 550, tayo sa wati, na value.
paliton, pangitaon. Kay ilang ihalo sa ilang mga fertilizer, kay kuyaw daw kaayo mo pa. Yung istorya si Lord sa kuha. Ano sa Lord sa kuha? Daghang mga tao, may pangtayo sa wati. Ang wati man gani usahay, ato lang wati-watihon, pero ang tahi pa sa wati. Nya ikaw, gihimo sa panagway sa Ginoo. Gibutangan og kinabuhi sa Ginoo. Gibutangan sa iyang presensya, gibutangan sa iyang espiritu, namatay pag si Lord para sa imo niya. Ang tanaw nimo si mong kagalingon, way value. Come on. Muna usayang uban, dili makalid, kaya di man nila makita ang ilang value. Kaya nagtuo man gud sila ang ilang value naa sa mga butang. Nga pag wa sila sakyanan, wa sila balay, di sila valuable, di man na mao. Kaya imong value, wala man nakasalalay sa butang sa kalibutan. Hallelujah! Come on! Ang imong value, mo ni. Ay nang utana sa kuha, Pastor. Milyonaryo na ka, Pastor. Anak ko nga, sobra pa. Naaman ko'y gamayng yuta, naaman ko'y 4 hectares nga land. Anak ko sa iya, ibaligya din ako 10 million. Ban mo? Kung ako para sa kuha day, ako ang value ana 10 million, wala ba magbuot? Oh. Baligya din ako akong relo og 5 million. Magbuot day ka? Ha. Oh. Minaw ha? Nag-aalaga ko karon og iro. Ganahan kong mga American bully. Tapos kini si Mago, kailan mo ni Mago? Si Mago muna siyang champion sa Amerika sa dog show. Gipalit sa China. Kabalo mo pilay palit sa China sa iro? 27 million iro. 27 million nga iro. So karon, ang value ni Mago, kung pila ang presyo sa iyahang pagpalit. But pasabot, ang imong value, depende sa presyo sa pagpalit sa unya, ingon man ang Bible, nga what shall profit a man if he shall gain the whole world but lose its own soul? In other words, ang imong value, labaw pas tibuok kalibutan. Unya, ang gibayad para sa imong kaluwasan, kinabuhi sa anak sa Ginoo. So meaning, kung unsa ang gibayad, mao'y imong bili. Nakuha nimo? Inabaligyan ninyo inyong yuta deho, 12 million. Inabaligyan ninyo nag 100 million, magbuot ba sila? Pero kung naay mo palit anag 100 million, mauna ang value ana. Kung pila ang gibayad sa imo. Unya ikaw gibayaran man ka sa dugo, sa kinabuhi, sa anak sa Ginoo. Come on! Mo na next time muhunghong ang yawa sa imuha, nga di ka pwede mahimong leader, ani ra imong kinabuhi, ani ra imong education, ani ra imong manaabot sa ayaw paminaw ana. Hello. Inang yawa nga ang tanan nimong istorya dili na mao ang definition sa ako ang kinabuhi. Kaya ang nabal-an ako, I'm a person of value. Diha magsugod ang leadership. Pag makita nimo nga naa kay bili. Unsaon man nimo pag-equip sa uban, unsaon man nimo pag-encourage sa uban kung ikaw mismo discourage. Hindi mo tapad, you're a person of value. Amen? Ikaduha, kinahanglan you are a person of vision. Dili lang ka person of value, but you are a person of vision. Unsa giingon ni Lord kang Peter, kang James, kang John, sa mga disciples. Sa diyang giduwa ni Lord sila.
Come with me. I will make you fishers of men. Duol sa kuha, uban sa kuha, kuyog sa kuha. Na ako'y plano sa inyo, himuon ta mo og mananagat sa mga tao. Fishers of men. Pagkasunod nga chapter niya na sila sa ilaha, ikaw ang kahayag sa kalibutan. Ikaw ang asin sa kalibutan. You are the light of the world. You are the salt of the world. Nasa Pedro, kay gahapon mangingisda lang gud siya. Tapos karon world class na siya. Hello? Ikaw daw, di ba? Mananagagat ka gahapon, tapos giingnan ka sa Ginoo. Ikaw, mo ministeryo sa kalibutan. You are the light of the world. Ha? Na-imagine na akong daw ni Pedro ato ba? Ha? Ako kalibutan. Mananagat ramon ko gahapon. Sige, himo ni Lord, itagaan og vision. Diha di ay mo gawas ang imong leadership pagpatanawon ka sa imong future. Muna akong technique sa akong mga disciple. Pag naay mo bagong ma-sit up sa kuha, taparan dahil na ako na. Brad, pass. Brad, na ako'y nakita sa imo. Pass. Gusto mo na? Nakakay potential. Pass. Nakakay potential. Hinahinay, gagawas ang leadership ba? Nakakay potential. Nakita na ako sa imuhay mo, Tibok Campus. Kaya ni mo dalahon sa Ginoo. Wow. Ang leadership gagawas. Imong pamilya, imong madala sa Ginoo. Wow. I can see you na kay 144, na kay 1728. Wow. The more nila makita ang ilang future, the more mo gawas ang ilang potential. Amen? Hallelujah! So layes sa mga leader o niya, ha? Dugula sila, bye. Na potential sa imo. Bumabas. Hello? At iog pananawon. Paminaw, ha? Mauni ang di mahatag sa yawa nimo. Pag muhatag ang yawa sa imuha, sa imong future, bakak na. Una, walay gahom ang yawa, makakita sa future. Dili man siya omnipresent. Dili man siya naa sa tanang dapit. Dili man siya omniscient. Dili man siya omnipotent. Ang yawa, di siya pwede magbalhin-balhin. Kung asa siya, dito magid siya. O kung unsa yang nabalaan karon, mura na yang nabalaan. Di siya pareha sa Ginoo nga nakahibalo sa tanan. Di siya pareha sa Ginoo nga nakabalo sa imong future. Kung tan-awon ka ni Lord, wala ni Lord ang imong karon. Nakita ni Lord ang imong future. Na imong bana dito, na imong pamilya dito, na imong sakyanan dito, na imong 144 dito, na imong 1728 dito. Hallelujah! Mauna nga ang yawa, pag muhatag sa imo at sa imong future, bakak na. Kaya ang yawa, di siya makahatag sa imuhang future. Ang iya makahatag sa imo ay imong past. Muna kasagaran niyang ginahimo sa imuhang condemnation. Di ba? Si Lord, dili mo hatag sa imong past. Mo bitaw si Lord namatay sa cross para isettle ang imong past. Unya ikaw, ginabuhi ni imong past. Si Lord agad namatay na gani para sa imong past, ikaw ginabuhi imong past. Hello? Mas interesado si Lord sa imong future kaysa sa imong past. Ipakamatyan niya imong past para mabuhi ka sa imong future. Ang yawa mo na yung buhaton, balik-balikon imong past. Pag-encounter, usab, tanawa mo kinabuhi, ano, na. Ang leadership, ipakita ang imong future. Say amen. Karong oras, gusto na ko makita ni imong future. Ma-visualize nimo. Na Lord, wow, ninduta dahil sa mga giandam para sa akong kinabuhi. Amen? Value, vision. Amen? Number 3 is this, a lifestyle of victory.
Mao ni ang mo pagawas, mao ni ang mo awaken sa imong leadership. Makita imong value, makita nimo ang vision, ug naay lifestyle of victory. Okay? Gipa-experience ni Lord si Peter og victory. Kay sukad-sukad sa iyang tibok kinabuhi, wa gyud siya kakuha ingon atong klaseng kuha. Pagkakuha niya ato, hala, hapit ko sila malunod. Nangampay na ko siya glain. Huy, tabangin mi ninyo, grabe, daghan kay kuha. Nangisi lang daan si Jesus. Si Jesus, wa pa siya kakuha, sukad-sukad siya kinabuhi ba? Kasi gusto na rin maka-experience og sukad-sukad, wa pag hindi mo na-experiencehan. Patilawon ka na ni Lord para mo gawas imong leadership. Naay victory after victory. Kung naay mga temptasyon sa imong kinabuhi, imo nang daugon. Kung naay mga pagsulay sa imong kinabuhi, imo nang daugon. Kaya nga naman, gusto ni Lord ipagawas sa imuha ang imuhang leadership. Amen? Kisa excited, Dani? This afternoon, mga kaigsunan, kung ang tibuok church mamobilize nato, if this year, mamobilize lang nato, next year, for example, this year, if this year na atay about 500 leaders nga solid, pastora, 500 leaders, that is 5,000 congregation. And if we have 1,000 next year, ang tagi-isa ka, 500 ka leader, mo produce lang isa-isa ka leader in 1 year. Isa-isa ka leader in 1 year. In 2020, that is 10,000 congregation. O ka-following year, ang 1,000 ka leaders, mag-produce lang isa-isa lang ka leader. Isa-isa lang ka leader. That's 2,000 leaders, that is 20,000 congregation. Dihan mo makita ang power sa leadership. Kay pag matap ganin mo ang leadership sa isa ka tawo, tuloy-tuloy man na. Mura bitag usa ka mangga. Ingon pa ganin nila, maihap nimo ang mangga sa usa ka puno. Pero di nimo maihap ang puno sa sulod sa usa ka mangga. Nayabag na uman, nalibog na uban sa to. Utro na to ha. Kaya daw nimo ihapon ang bunga sa mangga. Ang usa ka puno, daghag mangga, nga bunga. Kaya daw na nimo na ihapon. Pero di nimo kaya ihapon ang puno sa sulod sa usa ka mangga. Ay ang mangga na ay liso, ang liso na ay potential, mahimong mangga, mahimong plantation. Ingon ana pod ka. Naa kay potential. Say with me, potential. Nga kung imo nang matap, mao na siya ginatawag. Kini atong ginahimo karon pastor, ang tawag nato ani leadership empowerment. Leadership development. Kini naga-create og atmosphere of empowerment. Kay kinahanglan ni empower man nato tong mga tao. Unsa man nato sila pag-empower? Unang-una, tagaan nato sila vision. Taga-ag value, taga-ag vision. Ikaduha, uban-ubanon, i-expose, ipa-experience. Taga-anog ministry opportunity. Ang uban nga nagtago-tago diha kay mahadlok mo lead og opening prayer tawaga. Ikaw ang puron, pastor, wala po ko ka prayer and fasting. O kaandam, di ba na kinahanglan andaman kay dapat kinabuhi naman na nimo. Amen? Dapat pag muana si pastora din kasi gusto mag-opening prayer. Ikaw nasa likod, ako! Amen. Pangita og opportunity para maka-lead ka. Ayaw, sige tago-tago nga mura kag si Adan. Gawas na diha ako, mo-lead ko. Opportunity to lead. That's empowerment. Amen? Uban-uban na, i-expose. Ang uban sa inyo, hadiri mga cell leader. Kasagaran sa cell group, kita ga-istorya. Tagaay yung mga cell members og panahon. Bro, next week ang imong revelation ang atong istoryahan. Ang sa mga devotional nimo, istoryahan na to. I tell you, magawas ang leadership, ana. Amen? Di mo gawas ang leadership sa papicture.
Pastor, picture ta para na anointing. Miski unsaon ni man ang picture, di gina mo gawas.